kasing-kasing huna-huna. Nadalinaw sa Sasyon FM, adunay kadaugan. isugilid si Jesus. Sasyon FM, adunay kadaugan. Sasyon FM, adunay kadaugan. Sidak sa kami Kung isakit ang ni Jesus, bakit sa kahablog kung kapalakan? Sa matagalan ng ibig sa baso mo, isugilid si Jesus. Isingit si Jesus sa kapit kadalanan. Jesus na kanyit ipatok sa mga kaawa. Jesus akong pamilya, isugilungan niya. Jesus, Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandig. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagigkutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahal ayaw munta sa tanan ng Igsoon. Salamat sa Ginoo sa iya nga pagkatiman isa o sa iya nga pagproteksyon o pagbantay. mahal ang salamat. Adlaw karon nga Domingo, sa 25 sa tuig sa 2024 sa bulan sa Agosto. O niya o mga nawa mga Igsoon, relax man ang mga estudyante kay mauna sa gitawag o Heroes Day.
Mga lawa, mga kaisunan, mga i-celebrate mga bantugang tao sa tibok Pilipinas. Gikan sa first president, gikan kang Emilio Jacinto, kay maunay first president ang general kaniadto sa Pilipinas niadto mga panahon. O kauban sa mga heroes kaniadto nga nagpakamatay pinagi sa paglaban sa yutatang natawhan Exxon. At pasalamatan ang Ginoo ang ilahang mga handumanan ang mga maayong nahimo ang paglaban sa atong Pilipinas. Una na atong natagamdaman ang kagawasan aban ng buhis o mga kinabuhi. Mao nga dunay mga sitwasyon panahon nga usa mahitabo ang kalinaw. Doon na po'y mga kinabuhi na makalas sa Exxon. Mga tao nga mga inila, mga tao nga duganon, mga tao nga andam already na makubiya bisan pa man sa kaugalingon nilang pagangit. Ina ka atong mahirumdaman sa kinabuhi ni itawag na Dr. Jose Rizal na maoy nagpakamatay mahinungdan sa mga tao nga wala nakasabot sa pulong sa Ginoo. Maoy nahimong Ginoo si Dr. Jose Rizal. Dili na siya, wala na siya sa Biblia Exxon. Although ilan ang himo o isuhit ang kinabuhi paglaban yatong mga dinaw-daw sa kilubigan. Ikaw o ako, ready ba ka masakripisyo para sa kaayuhan? Dili lamang kaayuhan sa imong kaugalingong pamilya, kundi kaugalingon kaayuhan sa tibuok katinigban. Kaya itong makita karon Exxon, unaas mga pagkatungdanan, makalimot naman sa ilang obligasyon para sa katawhan. Apan ikaw, ako, unaan ang Ginoo, hinumdumi, imong mabuhat. Sa pulong mo, malimon ko, sa pulong mo, Audio input. Kahayag ko sa pulong mo. Ako rang di-adjust may isoron na nato may speaker kay Maxio Nukarat. O maibot ka na itong tanan mga kaigsoon na labi na ni Sister Artina. Yo, guwapa. Good morning, Pastor. Once in here. And Taif, Saudi Arabia. Wow. Salamat sa Ginoo sa dapit sa Saudi Arabia. Ikan kayo ni Ma'am Artina. Yo, guwapa. From Taif, Saudi Arabia. Masa ni siya dapit mga kaigsunan kumagayang ako nga wife naman sa Riyadh. Kanang Riyadh maigsoon mo na siya gitawag ko city sa Saudi Arabia. Kung sa Negros Oriental pa na mo na siya gitawag ko Dumaguete City. O sa Maynila pa na maigsoon mo na siya gitawag Metro Manila ang Makati City. May kinadakaan nga city sa Maynila igsoon. Ang Cavite City mo na siya province na siya na area. Ang Cebu City mo na siya gitawag ko Cebu City kanang dapit diha sa Pulon igsoon. Una siya Petro Cebu. Salamat sa Ginoo doon na po'y mensahe si Brother Pops Miguito Garces, si Brother Jelon Miguito Garces from Lapu-Lapu City. Maayo buntag Pastor Safre, Candelario, ang mga pitas, sayo kabuntagon, Marisan o Biko Sobra
kahapon. Wow, salamat sa Ginoo. Wala. Salamat sa Ginoo mga nagpaha-abodansya sa panalangin igsoon. Panalangin para sa akong pisikal nga bahin. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Bandilyon. Kanon na yun nagasunod din ato nga programa, labi na sa pagawas karon sa Facebook Live. Sa inyo nga pagawas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa ato ang igsoon karon nga naa karon sa Saudi Arabia, naa sa Taif, Saudi Arabia, may igsoon video layo tingali na sa Saudi Arabia, may igsoon sa gitawang isip. Wala nga karon gani mo last Sunday sa Agosto sa 2024 ay Sunday na sa uno na sa September. Wow, grabe. Magis ko taganik September, October, November, December mo ina sa ang tuig 2024. Kamusta ko may suon in every seconds ato bang napangandapan ang atong kinabuhi, ang atong ihaong, ang atong mensahe karon. Ikaw kung ako nangandam na ba kung unsay angayan aron ang atong kinabuhi madugang-dugangan pa, dapat igsoon mismo ang atong pisikal nga bahin atong ampingan. Kung dili nato ani ampingan, kung sa may angayan atong buhaton sa pag-amping, atong meron na basahon ang pulong sa Ginoo aron malikayan na dili ta maghimo og pamaagi mismo kita mo'y nagdaon mismo sa atong kaugalingong pisikal igsoon. Adunay mensahe si Pastor Ibiti Candelario kita kayo sa Saudi Arabia, mga kaigsunan. Maayong butag Pastor o sa tanan nga pinanggang viewer o listener sa Shine FM. God bless everyone watching here in Saudi Kingdom of Saudi Arabia. Wow, salamat sa Ginoo. Thank you for watching, guys. God bless. Ayahan niya ko ning kauban mga kaigsunan na akaroon sa Taif sa Saudi Arabia, mga kaigsunan. Una nga sa unong nila kakauban mga kaigsunan nga atong gihatod sa airport, 5 sila nga nagpabilin karon diya sa maungan nasod sa Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo, tay welcome sa inyo ang mga plano mag-andam sa diring mga mais, mga sweet corn o mga pilit. Muna nga muman ining maong pag-harvest sa mga tanom diri sa maong itam na natong mais, amo ni nga isdan o sweet corn o pilit mga igsoon. Muna nindot na siya nga nindot na kayo na nga sunaron igsoon. Muna nga itong kaigsunan diri sa Namonbon sa pamilya sa mga Rubiti family. Duha ka mga kaigsunan na to, duha ka pamilya naghatag yun sila o mga pilit o sweet corn mga igsoon. Muna nga atong mga sakop diri mga kaigsunan nalikag ko o sa kakaldero mga igsoon. Wa yun kung daging mga igsoon o sa yun nahurot din nagsunan na sa ko mga igsoon. Ikatuhang sunan igo na naman ilang tao mga igsoon. Nigo na kung kag may anak okay na ba? Nigo, wow, salamat sa Ginoo sa panalangin. Nagkamulan siya igsoon. Muna nga ito pasalamatan ang Ginoo. Ato mga kaigsunan kapadayon nga nagabugas sa iya kubos nga lagat ng mga dapit. I declare blessing sa matag usa. Sa nabianong bahin man, para tapos mga blessing sa ang Ginoo magapanalangin ni kanina. Ano yung ubos nga lagad, welcome God. Matag usa sa pagbisita sa niya. Atong maong nga dapit igsoon. Tumagaydahan sa butang mga tanong mga kaigsunan at ang ikadalit sa ato ang mga kailan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Vilinario Florentino, agikan gayon sa Davao City Government na
kanunay din siya naghago, nagsakripisyo aron mahatagan og dako kayong importansya o panahon sa pagpaabot ang tanan nato nga mga programa dinhi sa Shine FM 95.3. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tigong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang General Station Manager, Reverend K. Brian Makasaon, yan asab ang inyong ubos nga naga, ubos nga igala, ubos nga amigo sa kahanginan, sa social media, Luzon, Visayas, ang Mindanao, mga ko pispin sa kahapon nga naputol ang ato nga live, tungod kay big brand out, wapat ang kapaapit sa mensahe, minundan ato ning ipadayon karon ang ato nga topic nining mga taknaa. Una nga pagka alas 6 din nga rito mga ison, pagka alas 5 aming sayo kong exercise mga kaisunan, ning stretching na ginagmay para usab sa atong physical nga bangin aron mawala-wala ning atong pagka-high blood. Una nga may balik karon o ulo exercise ginagmay, lakaw-lakaw lang ginagmay igsoon. Una nga atong pasalamatan atong mga kaisunan, atong nabisita kahapon nila binanapit sa Kamandag, wala lang ko nagpaila. Muna nga pagka-alas 9 mo igsoon ning tukar na ang FM radio, naglanog-lanog na diha matod pa ni Don Sami, mga Amancio family to nga nag-music kahapon diha sa Kamandag. Muna nakabalo ko mga igsoon, although wala lang ko nagpaila nila, nagikanta sa Shine FM 95.3. Wala nga atong amigo diha, si brother Junior Silva mga igsoon, matod pa niya, sige ba kung paminaw sa Makadlawon sa imuhang nga live. Una nga atong kaigsunan niya, nagtupag niya mga kaigsunan karon diya sa panimalay ni brother Dodoy, mga kadosali o ni Dugdani, mga lasulang. Dili naman sa ilang mga area karon, bisan pa malapit sa Kalwe, bukiran sa Bayawan City, bukiran sa Bai City, o bukiran sa Tanay City din, na himutang kining mao nga FM radio. Una nga dili lamang usa ka panimalay, kung dili nilibuan ka mga katawhan nga naminaw nagasunod niining ato nga programa even sa sayong kabutagon. I declare blessing sa matag usa, ilabi na sa tanan nga mga Silva family. Although ako ning itong over karon sa ato nga DJJ, ang mga programa ilabi na sa mga greetings o mga pagtubaya sa tanan kayo na itong mga kahigalaan sa nagapalibot o sa social media exoon. Muna nga dili man ni siya mag-live usahay ay pagkalugay-lugay may sumawa man ang mayo nga wifi connection mga kaisunan mo palit lang siya o kawa mga exoon. Unang atong pasalamatan, mag-ampos sa mga exoon o sa magpaabit sa mensahe Ginoo. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa lain na sa buong na sa mong kinabuhi. Nga diin ang imong pagkamaayon o imong ipasinati ka na mo. Padayon kang nagproteksyon, padayon kang nagbantay, padayon kang nagunang nagulahi sa mong mga lakaw o sa mong pagkarawi. Lord, ikaw ang akong ipasilunggan. Ikaw ang akong ipasalamatan na matag-adlaw, naghatag ka na mo. Ikaw ang kusog, aron among magamit sa among inadlaw ng mga pagtubig. Salamat o Diyos sa imong pagkambing ka na mo. Bisan pa man nining adlaw karon, giyahi ang matag-usa, na din ang imong Holy Spirit mo imulit ka na mo. Aron dili makapugong ang among mga tiil sa pagduol nining balay alampuanan aron sa pagpasalamat nga nakanimo. Nga walay mga baba, walay mga kaulangan o Diyos kay among kusog nga among gigamit gikan kini kanay mo. Ang among gininhawa o Diyos, ang tanan nga niya kanamo gikan kini kanay mo. Mao hinungdan o Diyos ang amo kang pasalamatan, amo kang ituboy, amo kang ibayaw sa tibok namong kinabuhi. Gikan sa among lapalapa, ngadto kayo sa pinakaalimpolo amangan, amo kang pasidunggan, amo kang gidayig nining matahon nga kamuntagon karon. Lord, amo gila na ang tanan o Diyos namong pagpugi, ang tanan namong paningkamot wala gyud kami arang mahimo kung wala ikaw sa among mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa tanan mga eksonan dito sa lapit sa Malo, lapit sa Pilipigan, hinipay Pastora Efremi Akabturan. Bisan pa man o Diyos, lapit sa Kalkuy o Diyos, sa tanan karon nga naminaw sa FM Radio, diya sa dapit sa Ilihan,
dapit sa pasto o Dios, dapit sa buliga, dapit sa kasaganggal, bisan pa man sa tuyupan, bisan pa man sa kapanpanan, sa nakapalibot o Dios sa namumbon, bisan pa man sa din nga area o Dios nining mao nga dapit, ang imuhang mga mensahe o mga pulong karon among patalinghogan. Mangita kinig dapit luna sa mata ko sa kamakinabuhi. Magahatod kinig kasiguruhan, magahatod kinig kabag-uhan, magahatod kinig kadaugan, maghatod kinig kausaban sa dagan sa mong kinabuhi dinhi sa silong sa langit amahan. Salamat o Diyos sa tanan sa karon nagawa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, ang Mindanao. I declare blessing sa mata ko sa I declare prosperity sa mata ko sa amahan. Labaw sa tanan karon nagawa sa Facebook Live sa gikan sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibin sa laing mga nasod sa Saudi Arabia o Diyos ug uban pang mga nasod nga maka-open nining mao nga programa. I declare blessing sa mata ko sa ikaw mag-aamping sa ilang kinabuhi. Tipigi sila kanunay sa imong pagkamahal. Bisan pa man o Diyos ang ang station manager Reverend Gideon Candelario nga nakakaroon sa sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, Malabuyok, Cebu City, uban sa iyang tibuok pamilya. Bisan pa man sa among General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaol amahan. Salamat o Diyos nga magdabog ikaw sa ilang mga panginahanglan. Bisan pa man sa mga FM radio, ikaw sa mag-bless kanila amahan. Bisan pa man ang mga pag-abot na kanimo sa umalabot na piniliay. Lord, bisan pa man layo pa man kini, apan nasayo ako na ikaw mo'y maghatag og kasiguruhan. Kadaugan na alagyod kanimo amahan. Nadiin ang tibok katilingban, ang tibok Pilipinas o Diyos, imong giyahan ang matakusa. Nadiin ang among ibutang sa among kasing-kasing una-una. Adunay kasing-kasing nga bulawanon, adunay kasing-kasing nga antigo nga mo paambit sa panalangin ikan kanimo amahan. Salamat o Diyos kadaugan kasiguruhan na aragyod kanimo Lord Jesus. Bisan pa man ang among gininhawa, ang among puso, ang among mga panginahanglan na agyod kanimo nagikan Lord Jesus. Salamat o Diyos sa pribilege kayo ng imong hatag kanamo samtang kami magapadayon sa among pagtrabaho bisan pa man sa among obligasyon para sa among mga pamilya. Bisan pa man sa tulo na mo kamaanak sa akong ugangan o Diyos hindi mao nga dapit kapadayon ikaw nagatiman, padayon ikaw nagsuplay sa bisan o sa among pagkapanginahanglan. Salamat o Diyos sa imong pagkamahal. Salamat o Diyos sa imong pagkabuotan nga Diyos na way sama kalimutan. Bisan pa man sa among presidente karon, ikaw o Diyos magagiya. Bisan pa man sa tanang mga senador, mga congressman, mga gobernador, mga mayors o Diyos sa nakalain-lain nga mga cities o mga kalungsuran, sa mga barangay captain o Diyos, sa tanan nga adunay katungdanan amahan, nga unta sila mahinadlokon anak kanimo, na sila mo serbisyo sa tinod-anay sa kinasing-kasing o Diyos. Pawalay nalilog sa imong mga mata, ining tanang daya gayod sa imong mga panglantaw. Salamat o Diyos ang ibin ang among kasing-kasing una-unang sa labutan. Walay nasalimdan ng anak kanimo. Nagimot ang imong mga mensahe diya sa Hebro anong Kapitulo 4, versikulo 13 amahan. Walay bisan or sa kabutang nga masalimdan sa imong mga mata. Ining tanan o Diyos daya gayod sa imong mga panglantaw. O magbusay lang kami o Diyos sa malabot ng mga panahon. Ang matabusa ka namo o Diyos sibok sa among binuhatan. Imo gayod kining kakabusayon. Aron kami imong hukman o Diyos kung asa man kami paingon. Lord, imo kami itak. Asa man ang among ibutang o ang among sitwasyon sa ulahing mga adlaw. Apa na sayo ako o Diyos ang kadaugan kasiguruhan na ang lagyod kanimo amahan. Lamang kami magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Kaya ang kadaugan na ang lagyod kanimo o Jesus. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Bisan pa man sa mga katawhan karon as mga problema, naas mga balatian o Diyos. Ika pa ang ilang kinabuhi karon. Ika pa o Diyos ang ilang pisikal na bahin. Ug ako gingilan sa ang tanang matang sa balatian. Gikan silang lapalapa. Lato gayud sa pinakaaligpol. Ug ako kininginlan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. Ang kadaugan kasiguruhan na lagi kanimo Ama. Ang among
buhaton, mao ang pagbuhat uyon gayon sa imong pagbuhaton. Dugog himaya na nalagod ka ni mo ang tanan, pinag-isa na ka ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong nga pagwas karon dinhi sa ato nga programa. Ilabi na ni Ma'am Norberta Yutratsi. Kumusta man ang inyong pagbangon? Inumduman na to adlaw nga Domingo. Today is Sunday. Katapusan nga Domingo sa bulan sa Agosto sa tuig 2024. Unang kahapong adlaw mga kaisunan, naabot na sa Barangay Pahian, sa dapit sa area sa unahan pag yun isuon tungod kay nangayo o dispensa impersonal sa ato nga isaaran nga bubisita atong giglabay nga mga simana. Una nga dili ko mahimutang maigsuon nga dili nako sila ma-personal o pangayo og dispensa. Kaya nagandam itawon sila sa among pagbisita igsuon. Una nga nagandam sila pagkaon para namo na to mga panahon na. Unang ako sila niadto kayo may sorry sister sa among wala may kadayon ni ato mga panahon na kay ibalik lang ko sa ako nga gigiganan tungod kay hapon na sa mga igsoon. Kanya ang akong mga kaubanan sila bang ni dayon mga kaisunan. Kanya wala na po sila makaadto mga igsoon tungod kay yun na po sila gipaspasan nga oras. Unang salamat sa Ginoo sa atong kaisunan. Ako naguning hinay-hinay pagbisita ang mga listener o mga viewer o mga listener sa Sign FM. Ay welcome. Dili lang kumusaan, dili lang sa pumupahibalo sa mga lugar na asan na makabisita anytime. Putungha lagi ko sa inyo ang mga dapit. Sama sa dapit sa Kakwe, Magdalban nila o sa ato nga igsoon sa CDB kung paminaw sa FM Radio Pastor. Wow! Kinabi na diha sa Kabukiran sa Bayawan City nga sa ato mga kahigalaan diha nga gigamitan o pito ka mga speaker lananog-lanog ro diha mga igsoon. Sa nagapalibot din sa mga amplifier o kanunay mga trompa labi na sa dapit sa ilihan, dapit sa nabuas, dapit sa kamandag, sipa o lanog kayo, bisa pa man sa kasagakal mga kaisunan. Unang I declare blessing sa matagusa. Ang inyong pag-ubin sa mga FM radio, sama lang usap po nakapaambit sa pagkamayos Ginoo. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Rinaldo Cabanag diha sa Kabanbanan. Matod pa niya Pastor Sigitong Paminaw sa Minsay Ginoo. Unang akong ipasalamatan ang Diyos nining maong dako ay pribilehiyo kay gayonan. Dili lamang sa usa ka pamilya makadungog sa Minsay Ginoo. Kundi dili mga takna, dili mga adlaw. Nilibuan ka mga katawhan na makadungog sa mensahe sa Diyos. Labi na sa kinabuhi usap ni Pastor Rizzy Baldonado from Pasay. Ako musta mo diha Pastor Rizzy Baldonado diha sa Pasay. I welcome makabalik sa diha sa pagbisita. Dili lang kita mo saan mga kaisunan kung kay ang ato mga kaisunan o ang ato mga obligasyon karon left and right. Dili lamang sa akong pamilya, dili lamang sa sulod sa ministry, kundi sa Catholic banon alang sa kayo sa katawan. Samtang ano na ko'y kinabuhi, samtang doon ang ko'y puso, akong iservisyo ang nahabilin kong gininhawa sa pagserbisyo para sa Ginoo. Dili lamang sa kaugalingon na kayuhan, kundi nasayon ko na ang Diyos. Ikaw o ako, gamiton, hindi katapusang panahon. Alang sa maya sa buhay ng Ginoo. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Pastora Ebigit Candelario. Wow, praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much, God. Kabati na sa adlaw sa panahon, to God be all the glory, honor, and praises. Wow, salamat sa Ginoo sa imuhang mapulok kong mga mensahe. Pastora Ebigit Candelario from San EC sa Saudi Arabia. Iksoon nagwasosap sa atong program. Una nga, while ko nagtapon mga kaigsunan sa suba kung sa gitawag o inulukan,
Wow, sa Binisaya pa maigsoon murag laing paminawon. Namutan na ko maigsoon kung sa may suba din sa dapit sa kumpani sa Kamansin o sa dapot sa kumpani sa Bahian. Matod pa sa atong amiga maigsoon sakop sa barangay Bahian na gitawag og Inulukan River. Una nga akong gipasalamatan ang Ginoo. Ako mo ko kayo isuot kay gamay ramang motor ang akong nga gidraiban. Unya wa gyud mi kalimot naman ako ang wife karon. Pero ginamong agi diha. Ayay nahiusan bitaw mi maigsuon niya gabi na. Napag gyud kinumpra. Una nga pag-agi na ko kahapon. Ikaduha na ko pag-agi. Lindot na ang karsada. Hinahinay na og develop ang mao nga alagyanan. Pero ang problema kana lagyon nga suba ang tawag og river. Kay mas dako pag yun diri sa Namonpon. Una nga ang mga residente diha sa mao nga dapit ingon siya pastor nangandoy taas ng panahon nga among ipangandoy nga mahatagan o pagtagan kana nga mao nga panginahanglan nga doon nagoy taytayan kay daghan ng mga kinabuhi nga nakalas pinaagi sa mao nga pagbaha. Ibin katong balay nga dapit yun sa suba matong niya usa ni ini ka ebidensya nga ang papa or miitagiya panimalay mismo na anod niya ng mao nga dapit. Unang ako siya ginan atong iapos Ginoo nga magamit ang Ginoo o mga tao nga mahimong instrumento pagtubag sa inyong panginahanglan. Mao nga atong kabangas mga pagkampo nga ikaw o ako atong tuyugan niya sa mga pag-apo nga sa panahon igsuon nga moabot man ang adlaw o oras sa katilingbanong kalihukan ang ibutang sa kasing-kasing sa tao kanang manadlokon unta gayon sa Ginoo. Adunay katakos, adunay bulawanong kasing-kasing, andam o ayuda nga walay pagwinta igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jingjing Sembron from Davao City. Kumusta man ang imong ipabating Ma'am Jingjing Sembron? Ilabi na sa imong trangkaso ni atong milabay nga mga adlaw ang Ginoo maghatag yun nimo kumplito nga kaayuhan. Doon sa mensahe maigsoon maayong buntag mabungahong kabuntagon kanimo pastor o kumusta kaninyong tanan dalaygon ang Dios sa tanang Kristohanon. Wow, nindot kayo ang mga mensahe gikan kayo ni Ma'am Jingjing Sembron from Davao City, Igsoon. Ano na yung mensahe si Pastor Eugene Candelario. Good morning and God bless everyone. Good night diri sa Saudi, Pastor. Wow, maayong gabi, good night and good evening diya sa Saudi Arabia. Labi na sa laing mga nason. Ato ang tukion ang ato mensahe karon sa kitag atong oras nagdagan niya kahapong adlaw wala nato ni napadayon saglit mi kalimpat ka brand out. Wala na ka padayon igsuon tingali na ato sa 15 minutes lang ang ato pag-live kahapon. Dunay mensahe si Brother Jomar Kalunsang. Wow, ano na siya mensahe? Maayong adlaw, Brad. Maayong siyang adlaw ang atong amigo nga mga Kalunsang family. Si Brother Marmar. Wow, kumusta man ang imuhang mga pagbiyahe ilabi na sa mga panginabuhi at pinaagi sa pagnegosyo. Unang Ginoo mga proteksyon magabantay, mag-ulahi kaninyo. Ato ang mga kaisunan diri na aman diha sa gitawag o pangnegosyo ilabi na sa mga Rupiti family. Unang giuswag o gipauminto sila tungod kay maayo ang Ginoo sa matapos sa kinabuhi. Matod pa sa panahon na sila nangalagad sa Dios, giusap ang ilang dagan sa ilang kinabuhi. Dili lamang sila nabango, dili lamang sila nagpuyo nga malinawon, kundi giuswag pagyud sila sa ilang kinabuhi. Atong ma-imagine mo igsoon kaniadto sa wala pa sila nangalagad ang ilang service nasayo ko ni anak.
gamay nga motor. Permiro nilang simba diri mo Exxon, magbalik-balik itaw na sila sa ilang gamay nga motor nga pinabay. Andi nakapalit sila dako nga motor nga makarga sila ang pamilya. Kung nakita sa Dios ang ilang pagkasinsiro, karon doon na tinawag og 4 wheels. Una nga, ikaw o ako na usahay mga Igsoon, may emosyon ko sa pagkamayos Ginoo. Dili lamang sa kanang bitaw nga imo ba tiyang matungkad nga ang Dios maayo. Ang problema magon mga Igsoon, makahuna-huna ra ang tawo nga maayo ang Dios sa diha nga siya hatagan sa iyang pagkinahanglan. Igsoon akong gidasig ang matag-usa sa diha nga walang-wala ka, diha maunay panahon na imong ialagan ang imuhang hinulaman na kinabuhi. Aron ang kasiguruhan kadaugan na alam yun sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon, ilabi na sa kinabuhi ni Brother Jolimar Kalonsag na first time or dili man siya kaayo muwa sa atong programa ay dili. Kung manghinaot ko nga atong ibutan sa atong huna-huna kining atong mensahe karon, ilabi na sa atong title sa atong topic sa din. Kung sa Tagalog pa na bigla, kung sa Bisaya pa na diha or kalit. Ikaw o ako Igsoon, daghan kayo nga mga babalitaan nato na moingon na mauna na iyang sitwasyon nga matingala ta mga Igsoon nga dili na lamang magsuroy-suroy, dili na nato makita sa palibot kaduna na yung mga panghitabo nga dili damhon o wala damhon sa tao. Doon na yung mga katauhan nga makainguntan nga maayo pa tayo silang lawas. Imong lang taon nga kondisyon kay sakto og lawas, tambok o unsa diha mga kaigsuonan. Pero ako mabalitaan mga kaigsuonan nga mo inuna nga mauna na yung hitabo sa ilang kahimtang karon sa ilang pisikal. Ikaw o ako kanus ang mata mga lagyan sa Ginoo. Unya na bata magdiaki ang natang. Unya na bata makamang natas kalisod. Igsoon ang Dios mismo migpahulay siya sa ikapito ka adlaw sa iyang paghago sa unong kaadlaw. Inyong ubos nga lagad kanon ni nagdasig. Dili ni kayuhan sa kung kaugalingon. Kaya pa sinati nas Ginoo sa among kinabuhi nga maayo ang Dios kanamo. Even sa tibok na kong panimalay. Wa siya magkulang, wa siya magpasagap. Iyak minggi suplayan sa bisan kung saan among pagkinahanglan. Okay na aming Igsoon. Nanay kadaugan naghatag sa Ginoo namo. Giusab ang dagan sa kinabuhi sa diha nga kami nangalagad nga matinud-anon. Muna nga usa sa atong kaigsunan diha sa Kapuy ingon siya, baso brother dunay Bible study diha sa Kapuy. I'm welcome. Nasayon ang Dios ni Ana. Sa inyong desire, sa inyong tinguha, dili ko na mapatiyas. Kaya ang Diyos Igsoon makahimo sa bisan kung saan niyang gusto para kanimo o para kanako. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maria Angeline Cody. Nagwasosab sa ato nga programa. Pwede lang mong maka-comments kung asa mo karon nga nagwas sa ato nga programa. Tingali mao na first time nimo nga nagwas nining ato nga programa karon. O salamat sa Ginoo sa inyo nga pag-share nining ato nga programa. Ilabi na sa ato nga mensahe karon nga nag-uluhan og sadin. Diha-diha or bigla ang mga pangyayari. Mao nga si Jesus doon na sa gipahilumdom sa mga katawhan kaniadto samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Kauban niya ang mga tinun-an usa ni anak mao si Judas nga mo'y nagbudhi niya aron madakop
si Ginoong Hesus ni atong mga panahon aron mabitay o mapatay dito sa dapit sa gitawag og Golgota, sa area sa mga gitawag Calavera. Mao nga ang Biblia igsuon nag-illustrate sa pag-antos pagsakripisyo ni Jesus aron ikaw o ako iyahang mapasaylo. Wala ba nato ni hinuktuki karon igsuon? Hinumdumi ikaw o ako gimahal kas Ginoo. O hinungdan ang ato nga programa, wala mi magdalag title sa simbahan. Wala mi magdala og denominasyon. Ang among gidala mid-size Ginoo aron ikaw o ako mahimong mabago atubangan sa buhi nato nga Ginoo. Ato na ning basahon igsuon. Saglit ang oras at dagan man ning-ingon diri sa mga sinulat sa mga Juan Kapitulo 5 versikulo 24. Doon ay mensahe si Jesus na ng mga panahon. Sa diha nga si Jesus dinhi pa sa kalibutan igsuon, wa pa siya mukayab human sa iyang kamatayon. Doon na siya gihimo, nagpakita siya mga butang nga dili kayang buhaton sa tao. Mga milagro kaayuhan kay naluoy siya sa mga katawhan. Ning-ingon si Jesus, ibin ang halad ning-ingon siya, dili halad ang akong gusto, kundili ang akong gusto kaluoy. It meaning to say, kung naluoy kas katilingban, kung naluoy kas katawhan, nga nagkuya-oy, hinumdumi mga igsuon, doon na kay obligasyon yan. Doon na kay katungdanan, ang imong katungdanan na sa imong kasing-kasing karon o sa imong naunang salabutan. Atong basahon, Exo. O hinumduman, dili na ito kumpiyansaan na maayo pataglawas. Ayaw abusari ang imong lawas, ay ang imong lawas, ang akong lawas, templo ni Ginoo. Abini, alimahi, tipigi ang mga mensahe sa Ginoo. Matagpas akong amigo, si Brother Junior Silva, sige kong paminaw niya sa FM Radio, kay daghan ang makatunan, pinaagi sa walang kasulatan. Matod pa niya, doon na sa mensahe, ingon siya tinuod na Brad, gaw, kay gaw gagaw mamiani mo sorry sa tinuod na gaw, kung unsay gidili sa kalibutan, gidili na sa langit. Manghinaot ko, inyong inanay nga masabtan ang mensahe sa Ginoo. Ibin ang atong lawas, doon ay gidili. Doon ay gitawag og bawal, aron masustinan pa ang gininhawa dinhi sa ibabaw sa yuta na atong gitindugan o gibarugan ka. Ang pingi, alimahi, labaw sa tanan, tipigi ang mga mensahe nining mga tanan. Ikaw o ako na kinahanglanin. Wala mi nagwali dinhi sa social media, wala mi nagwali sa FM Radio, aron wala lamay dakong katuyuan. Nahimugso ang FM Radio nini mga dapit tungod kay dunay dakong tumong ug tuyo ang Dios nga ikaw ug ako mahimong mabago atubangan sa Ginoo. Wow. Ingon diri sa Juan Kapitulo 5 versikulo 24. Unsay mga mensahe ni Jesus? Ingon diri, sultian ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug muto o kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Mangutana ko karon, kinsa may magwawali karon? Mga pastor, mga apostolis, mga ebanghelista, mga magtutudlo. Si Jesus kaniadto maigsoon nagwali siya sa kabungturan. Nagwali siya sa mga dapling sa baybayon. Nagwali siya sa nagkalain-laing mga lugar. Wala siya magsakay, wala siya nagsakay og airplane, wala siya nagsakay og Pajero, wala siya nagsakay og Raptor. Mga Rangers, mga Chapel, igsoon, wala siya nagsakay. Ang iyang gisakyan, ang lapalapa.
apan hinumdumi bisan pa man sa dagat pwede siyang makalakaw ni atong mga panahon kay gamahanan siya. Makahimo siya sa iyang gusto kay ang tanang kagahom sa iyang amahan nga nagpadala kaniya gihatag ni Jesus. Mao nga si Jesus mga igsoon ning ingon siya. Sultian ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Sila dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang mga alagad sa Dios nga nagtug-an sa tinun-anay sa kamatuoran maunay nagdala sa mensahe gikan ni Jesus. Hinumdumi mga igsoon, ikaw o ako nagkinahanglan sa mensahe sa Ginoo. Aron ang kasiguruhan, kabaguhan, kausaban sa dagan sa panahon sa atong kinabuhi dinhi ibabaw sa kalibutan. Simpre ibabaw tas kalibutan ilanlog sa langit nga atong gipuyan. Ingon si Jesus, sikin sa katong mutuo, sikin sa katong maminaw sa akong tingog, tungod kaya ang akong gisulti kaninyo, dili kini ang akong pulong kundi pulong sa akong amahan nga nagpadala nako dinis kalibutan. Mangutan nako karon, kinsa may nagpakatao ni Jesus diha sa sabakan ni Birhen Maria, ang amahan nga mao ang Dios. Kung imong tun-an ang Mateo 1:1 ngadto sa unahan sa kapitulo 3, maunay pagpakatao ni Jesus dito sa Bethlehem, dito gayon sa pasungan sa mga karnero o sa mga baka. Ang iyang pagkatao dili nindot. Ang iyang sitwasyon sa diha nga nagwali siya sa maayong balita, naglakaw siya. Iyang gibaktas ang pila ka kilometro. Apan karon mga alagad sa Ginoo, mag-Hilux, mag-Rangers, mag-Estrada, mag-chapel o unsa pa mga kagsod. Mao nga sa among kinabuhi, kung dili na mo magaya isakay kay dili maagi sa sakyanan, maglakaw alang sa pagpaambit sa paglalayos Ginoo. Ingon dire sa Ecclesiastes 9, doon ay mensahe si King Solomon. Kining sa Ecclesiastes mga kaigsunan, maunit kasaysayan sa usa ka tawo nga maoy gihimo nga rason sa tawo dinis kalibutan nga naapas kahilayan. Atong basahon aron atong masabtan kay mauni ilang bersikulo nga ilahang gisaligan. Pero atong tubagon ang bersikulo sa Ecclesiastes sa unahan. Akong basahon kapitulo 9 bersikulo 11 ngadto sa 12. Kung ako ning basahon ang kinatubukan sa mao nga sinulat sa Ecclesiastes 9. Akong basahon. Matud pa diri mga kaigsunan, bersikulo 1 ngadto gayon sa bersikulo 12. Dunay panid niini nga adunay gigamit sa kalibutan nga bisyo dinis kalibutan. Mauni madungog nato, mauni ilipin sa mga igsoon sa mga tao nga mga bisyoso. Ikaw o ako na amag yung kay bisyo. Ang akong bisyo karon, kaon, kape, atiman sa akong mga anak, atiman sa katawhan, atiman sa ministry, atiman sa obligasyon. Muna nga usa sa atong estudyante mga igsoon, ingon siya, nag-ato na po bahian. Isa sir, nagtudlo pagyapon ka, na ito, analag yapon, masabado, isa imuhan ng estudyante, ako na nagdiha kauban. Magkita tao niya sa paduha, mag-apot na dito sa bais, natawa siya mga igsoon. Ulong mga kaigsunan, maro magunay ako nga nabitaw nga, ikaw o ako doon naman tayo gitawag nagkalaing-laing style ba pag-approach sa tao. Unang ako mga igsoon,
bisan kinsa dili na ko kaila ako orang Ismaila. Dayon ato i-entertainon sa insaktong pag-entertain. Nasalamat sa Ginoo nga gi-entertain ta sa dapit sa bahayan maigsoon sa ato nga usa ka viewer makaigsunan diya sa mao nga dapit ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo magaproteksyon magabantay labaw sa tanan sa pagpangalaga sa buhay nato nga Dios. Bisan kung sapay atong title dinis kalibutan, ikaw ug ako managsuon ta ato ba sa Ginoo. Ako ning basahon, muni kasaysayan ni King Solomon Exo. Doon ay bersikulo ani nga kanunay gigamit sa mga katawhan dinis katilingban labi na doon na pa'y bisyo. Doon ay basahon. Ingon diri. Di pa malandungan ko pag-ayo kining tanan. Mensahe ni King Solomon unsay gipamalandong ni King Solomon ingon siya. Gipamalandungan ko pag-ayo kining tanan. Kung unsang paagi gibutan sa Dios ang mga maalamon o matarong bisan gani ang ilang gugma o kasila. Wow! Dunay gugma, doon na po'y gitawag kasila. Walay nasayod sa ilang kaugmaon. Kinsay nasayod sa imong kaugmaon karon? Baong atong mensahe karon sa atin. Hinumdumi ang atong gininawa, lahi na usab ugma. Kay ikaw ug ako, wala ta masayod sa katapusang budlo sa atong gininawa. Moingon ta mga kaigsunan, daghan kay mga tao maiblawas, pero nangamatay sa gitawag og aksidente nga gitawag wala damha sa tao. Ingon dire bisan gani ang ilang gugma o kasilag, walay nasayod sa ilang kaugmaon. Bersikulo 2. Og dili kini makahimo kalainan, managsama ang dangatan sa matarong ug dautan. Hinumdumi dinhi sa silong sa kalibutan, it meaning to say managsama ang dangatan sa matarong ug dautan, kay ikaw ug ako dunay kinotbanan. Apan dunay kalainan, kay ikaw ug ako sa ikaduhang panahon nga ihatag sa Ginoo mga tubang sumala sa imong binuhatan. Ingon ang Hebrews kapitulo 4 bersikulo 27, ang tao gimputan lamang sa makausa, apan uban ni ana mga tubang sumala sa iyang binuhatan, mauna ang pulong paghukom. Dinhis kalibutan, kung ikaw makasala, muatubang kas barangay, muatubang kas husgado, muatubang kas piskal, apan kanang tanan, dinhira na silong sa langit. Amen ba? Ang mensahe Ginoo nagtug-an nato aron ikaw ug ako naapatay mas grabe pa unyang atubangon atubangan sa langit ng tagamahan nga mao ang Dios. Matud pa diri og dili kini makahimog kalainan managsama ang dangatan sa matarong ug dautan. Simpre kitang tanan mga matay ra gyud ta. Apan luyo niining tanan do natay kalainan. Hinumdumi si Lazaro o ang taong dato. Dili na malilong igsoon. Gihimo na nga gisulat sa balang kasulatan aron ikaw ug ako bisag unsa pa nimo kadato dinhi sa silong sa langit, kung ikaw dili mangalagad ngadto sa Dios, naago ko'y laing samputanan mako ang kalaglagan. Base sa balang kasulatan, managsama ra ang maayo tao ug ang makasasala, ingon man ang nanumpa o pili nanumpa. Maulagi maigsoon managsama ng mga matay tagtanan. Ingon dire managsama ang dangatan sa tanan ug sama kini kadautan, ug sa bisan unsa nahitabo dinhi sa kalibutan, samtang buhi pa ang tao, lunlon lamang dautan ug binuang ang iyang giuna-una ug unya mamatay siya. Mao nga ikaw ug ako naaryon nimo ang desisyon kung lunlon bang dautan ang imuhang naasuna-una ug sa kasing-kasing.
walay nasayon kung dili ang nasayon niini maura gyud ang Dios. Ingon ang 4, apan ang buhi may paglaom pa. Wow! Kinsa may mga buhi karon, pasalamati ang Ginoo. Kay naa pa kay paglaom. Sa akong kinabuhi ma-exon bisag unsa pa mo kabisyoso karon, dili ko ninyo mohukom, dili ko ninyo mo desisyon nga wala na mo'y kaluwasan, wala na mo'y kabaguhan, kay naapay panahon na ikaw ug ako tawgon sa Ginoo. Wala ni katungod nga mohukom sa matagusa. Ang among trabaho mao ang pagpaambit sa mensahe Ginoo. Unsay giingon diri sa bersikulo 4, apan ang buhi may paglaom pa, maayo pa ang iro nga buhi kaysa leon nga patay na. Unay giingon diha mga kaigsuonan, aanhin man ang damo kapag patay na ang kabayo, wala nang kumakain sa damo kapag wala nang kakain dyan. Aanhin ang yaman mo sa sanglibutan kapag ikaw at ako nandyan na sa libingan. Sinong-sinong tao, sinong kumakain sa yaman ng mundo na inaangkin mo? Ang subo magpalanungon kung imong ang kaunon dili imo ha. Hello, imong ang kaunon ba nga dili nimo hinaguan? Dili na siya pwede igsoon. Kaya ang tinod-anay, ang tanan nimong gihimo dinhi sa silong sa langit, dayang Yonas Ginoo. Kusayon na budyo ta. Ingon diri sa bersikulo 5, ang mga buhi na sayon nga mga matay sila. Apan ang mga patay wala na pag mahibaluan bisan usa. Wala na sila pag mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingkit. Atong hinumduman ang kamatayon hibalo baka. Maunay unexpected happen sa atong kinabuhi. Ayaw pagdahog, pastor, maayo pa kong lawas. Pastor, kusog pa kaayo ning akong gininhawa sa akong ilong. Kusog pa kaayo kong mudagan. Kusog pa kaayo kong mo-jogging. Kusog pa kaayo kong mulukso. Kusog pa kong mubunglay. Kusog pa kong modaro. Kusog tanan. Apan hinumdumi, at the end of your life, hinumdumi, dunay kaatbang ni Anak Nagsoon. Panandam sa bisan usang kahimtang sitwasyon na dili ni mo damon, ibig ang imong gininhawa, bawian ka sa hinanaling kahimtang. Mao nga ikaw buhi karon, dapat masayod ka na kay kamatayon. Ayaw pagsalig nga buhi ka nga wa kay kamatayon. Nangamatay magani si King Solomon, nangamatay magani si King David, nangamatay magani si Elijah, si Moises nga maoy gihimong instrumento sa pagtikas sa dagat nga mapula gikan sa Ehipto. Na ang magani kinutbanan ang mga katawhan kaniadto nga naghatag og dakong pagsakripisyo aron ang mensahe Ginoo mapaabot sa tibuok kalibutan. Hinumdumi ang imong gininhawa dinhi sa silong sa langit. Doon na ginay kinutbanan. May nang masayon ta nakitang mga buhi dunay kamatayon. Kaysa diha moabot si kamatayon, wala na'y paghandog dito sa libingan kahit isa, mga pangandoy o mga pangarap sa ating buhay dito sa sanglibutan. Matupadiring maigsoon ang mga buhi na sayod na mga matay sila. Hinumdumi kung masayod ka nga ikaw mamatay, ang pingi alimahe ang imong gininhawa, ang imuhang kinabuhi, ang imuhang pisikal nga bahin, ayaw nagkabusari. Apan ang mga patay wala na'y paghibaluan bisan unsa, wala na sila'y mapaabot nga ganti. Na pa ba sila'y mapaabot nga ganti? Wala na.
naghulat na lamang sila igsuon sa paghukom sa Dios. Nga sila banhawon ikaw ug ako igsuon, banhawon katong nangamatay diha sa lubngan. Aron pa ato bangon ta sa gitawag nga mas labaw nga husgado ato pangan sa Ginoo. Kaya dinis kalibutan unfair. Pwede rin imong bayran ang mga abokasiya sa kalibutan. Apat ang Dios ayaw siya bayri kay bisan ikaw ug ako